Gibalhin sa Davao City ang buhaya nga pipila ka tuig na nga gikustodiya sa Philippine Army human kini na rescue kaniadto sa Carmen, Cotabato. Nagtinabangay sa pag-alsa kini mga personahe sa DNR-12 laki Philippine Army sa 11-foot nga saltwater crocodile aron masakay sa usa ka sakyanan sa Carmen, Cotabato niadtong April 3. Ang buhaya nga dunasay 300 kilos nga gibugaton nakatakdang atimanon sa Philippine Eagle Foundation sa Malagos, Davao City. Ang maong buhaya na-rescue niadtong tuig 2017 human kini aksidenteng na trap sa usa ka fishnet sa Liguasan Marsh, Kabakan, Cotabato. Nakaangkon kini og gamayng sama sa tiil nga temporaryong gikustodiya sa 602nd Brigade Philippine Army sa tabang sab sa DNR sa maong lugar. Matud sa DNR-12 nga ang maong buhaya nagkinahanglan matud pa og dugang specialized care sa mga eksperto alang sa padayong rehabilitation. Busa gitugutan kining ibalhin sa maong foundation.